Nagdit-dit mi diri dapita oy. Nagdit-dit mi sa kong bana. Dit may panagsa kay para man perminti sa uma. Padol bay. Sweet may panagsa ba. Kaya aron nga na apoy kuan kay ba ang kamera? Memories. Palayo lang ko kay basi kita antas papa. Mabunalan jud sa papa gyud kay ngano bitaw nagduol-duol dit-dit dayon agay. Nice kay view dari dapita oh. Mana? Wala pa. Mana ka? Oh, Ito ano tayo? papirma pa sa kapitan ay. Ni mo balik padre. Huso man ako kasones ay. Naman ang ihong manok. Mana dai siya sa ihang ko ano. Magpapirma na lang siya. Hi. Pirma na lang. Sa mo ang barangay clearance. Yay kasi karyan. Pure sa future. For the future. Yay kasi karyan. Mao. Anak man ginang manghod pailog sa maguwang. Wala nila. Basta buutan nga manghod magpailog sa maguwang. Magsilos na po mga ban. Tanan akong mga anak, mga buutan kayo, gikan sa kamagwangan hantod sa kamanghuran, mga buutan kayo. Nga mga May sa mataro ka ba? ay ipababaw kay papirmahan pa nila. Mo gani. Ay, salamat. Napod among bantay bayan oh, papirma pod oh. Ha? Si Dodo nga binabay. Hala, ikaw mo isuod. Padulong na mi sa Kaya tado ayo, protonas yan. Pwede na si binabayan ba? Rap road.